May payagluyo sa buntod kang tatay katong tinupod ang atop kini nga kugon haligi kawayan guon. May gamay ko nga kainin gitamnan kog mga saging na muhi ako og hayop baboy manok kabaw ug kanding. Ang adlaw mo salok kagabi undayon mo tiknyop ang mga manok mamatog ang hayop sa mga tolog init abot sa kakadlaon ang manok mo tugtugaok oras nas akong pagbangon mag-init akong tinugong ug dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinuyo kang nanay kini nga hangyo kang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon ila kining sabot-sabutan aron kaslon ug magkauyon. Ang payagluyong sabon tudalang kanamong magtiayon maoy salag sa kaminyoon aron puy-an nga malipayon kay kung kami kinasal na among tunan ang gugma kay kaming duha gibuya ug wa gani magkaila. Kay mingaw gayud sa bukid wala nay lain maisip magkuha na lang og sista sa payag ako mag-awi.